ka-magic na takaron sa Quezon Bukidnon naron i-witness ang katsada sa ilang Christmas lights. See? Tama ni siya ang mga munisipyo mga ka-magic Quezon Municipal Hall. Dahan kayo mga tao mga ka-magic. Ato dito first wheel. Trending ining Quezon Bukidnon mga ka-magic basta December na kay nindot kini silang mga lights. Kauban ako diri mga ka-magic ang akong mga besties, si Naida, Sherlyn, mga maring og pare og kauban po ng among mga ihada og si Sir Tom Vic Tabilla. Sa Quezon Bukidnon. Sir Tom. Ikaduhang ride nini siya mga ka-magic gikan sa first wheel pwede po ka mo transfer diring dapita after nimo mag-suroy-suroy sa ilang luag nga mga Christmas lights dire rin ka padulong sa ilang exit kung diin nakahilera dire ang mga klase-klase ng mga pagkaon kaya syempre gutomon man ka so may snack gig ka then dito sa tumoy exit na siya mga ka-magic.